adlaw. Kumusta mga bata? Kumusta pod mga ginikanan o tigatiman? Naghinaot ako nga anaa kamo sa maayong kahimtang. Ako si Teacher Royce May Z. Gutang, SPED teacher sa Glen Central Integrated SPED Center. Ug ako ang inyong makauban karon sa atong pagtulunan sa Quarter 1, Week 1, Day 1. Lahi sa atong naandan, kita magtuon usa sa ingon ani nga pamaagi. Ang istorya nga atong basahon karon adunay uluhan nga Bag-ong Adlaw. Kinigikan sa orihinal nga istorya ni Maria Montserrat Magdael ug gidrawing ni Beatrice Caballo. Gihubad kini sa binisaya ni Anacel L. Edulsa. Ug gitaga ag kinabuhi pinaagi sa multimedia presentation ni Joylaine Grace M. Vergara, Kanarita May P. Pedere, ug Lindsay Ann V. Cañete. Usa nato sugdan, adunay mga pulong nga dapat natong sayron kay kini atong masugapa sa atong storya. Una kay ang pulong nga naghinam-hinam, nga ang pasabot kay malipayon, ug ang ikaduha nga pulong kay paspas, nga ang pasabot kay abtik nga paglihok. Sa atong pagpadayon, atua usang tubagon kining mga pangutana. Unsang pagpangandam ang imong gibuhat sa unang adlaw sa klase? Maayo ang imong gibuhat. Ang pagmataog sayo, usa ka pamaagi sa pagpangandam aron dili kita maulahi sa klase. Unsa pud kaha ang pagpangandam sa unang adlaw sa klase ang gihimo sa bida sa atong storya? Atong sayron, andam na ba ka? Maayo! Kay andam na pud ko. Sa'yo, tiyot ko nakamata. Malipayong ingon ni Baina. Naghinam-hinam siyang lihok kay karon ang unang adlaw sa iyang pag-eskwela. Paspas nga naligo si Baina ug nag-ilis dayon siya gisinang panglakap. Wow! Kalami sa among pamahaw! Ingon ni Baina. Nikaon dayon siyang pamahaw ug nagsipili sa iyang ipon paghuman. Unsa gani ang gihimong pagpangandam ba niya? Tama! Nisayo og mata si Baina. Paspas nga lihok, naligo, nag-ilis, nika og pamahaw ug nagsipilyo sa iyang ngipon. Ngano ka ang gihimo tong Baina? Sakto ka! Gihimo tong Baina aron mahimo siyang andam sa iyang pagtuon. Baina! Baina! Dali na kay magsugod na ang imong klase. Tawag sa iyang mama. Sa dihang miandar na ang laptop, adunay ingon. Maayong buntag! Ako si Teacher Maria. Ang ingon sa teacher ni Baina. Unsay pangalan mo? Pangutana sa iyang teacher. Ako si Baina! Tubag po niya. Hello, Baina! Malipayon ko mailhan ka. Karon, atong tun-an ang sakto nga pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Isulti ang pangalan, apelyedo ug edad.
sama sa akong himuon. Ako si Teacher Maria B. Santos, 30 anyos, ang pagpaila sa iyang maestra. Giingnan siya sa iyang maestra na ipaila-ila og usab ang iyang kaugalingon. Ako si Bayna S. Abdullah, 5 katuig, tubag niya. Sakto ang imong gihimo, Bayna. Hantudili pa maayong mo gawas, ing-ani lang usa ang atong pamaagi sa pagklase, ingon sa teacher ni Bayna. Sama ni Bayna, unsa man ang imong iingon kung pangutan-on ka sa imong pangalan o edad? Maayo! Klaro nga isulti ang imong tibuok nga pangalan o edad. Ngano kahangin ato ang pamaagi sa pag-eskwela nilang Bayna? Sakto ka! Sa pamaaging online class, o paggamit og laptop o computer og internet lang usa naga-eskwela si Bayna, tungod kay dili pa maayong mugawas og makig-uban sa daghang mga tao kay wala panawala ang hulga sa sakit nga dala sa coronavirus. Magkita ra unya tag personal puhon og anhaon ko usab ikaw sa inyong balay, dungag pag-ingon sa iyang teacher. Kaya na ba sa atong leksyon, Bayna? Pangutan na sa iyang teacher. Opo, teacher! Andam na ko! Mali pa yung tubag ni Bayna. Og dito na human ang atong storya sa imong paminaw. Mali pa yun ba si Bayna sa iyang unang adlaw sa pag-eskwela? Ngano mang imong nasulti? Sakto ka! Nahimong malipayon si Bayna sa unang adlaw sa klase tungod kay andam siya. Kung walay computer silang Bayna, pwede ba gihapon siyang magtuon? Sa unsang pamaagi ka ha? Maayo! Maskin walay computer o laptop silang Bayna, pwede gihapon siyang magtuon gamit ang module nga ihatag sa iyang teacher. Pwede usab gamit ang TV o radyo kung diin pwede niya matanaw ug mapaminaw ang mga leksyon nila. Parehas ni Bayna, unta malipayon og daghan kang natun-an sa atong storya karong adlawa. Hantud sa sunod, kini si Teacher Roysa. Daghang salamat! Bye-bye!